Ay mo ba? Halita, sakyanan ta. Ano yung bike ni mo? Mga kong sinigol. Oh, kuha na. Pili isa. Pencil. Oh. Salamat sa mong palalangin sir. Basin pohon. Balon ko. Tanawa daw, basi okay lang. Nay tinapalain na na. Ayo, una-una ako. Isa. Sidaw. Katabang, kumusta? Hapit na pod ang atong rapol karong katapusan, karong pizza 30 sa Agosto. So unta nakalike na mo sa Surigao nun ko para ma-inform mo sa atong rapol kung unsa orasa o nakashare na mo para pod makatabang ta sa uban. Okay, katabang, nalang ko diri sa balay tungod kay rest din ako, pero katabang, sa atong tumo nga makatabang ta sa atong isig tao, nagi mga tao nga muduol sa ato ang kuan, sa ato ang mismong tungod sa atong lugar. So diri sa balay, sayo kay sa buntag katabang, human sa among pamahaw sa akong asawa, naay sa kalalaki, oo, nga ni duol sa balay namo diya sa gate, nagbitbit og tupperware ug nangutana ko unsa na imong dala. Matud pa niya nagbaligya siya mais. Oh, nagbaligya siya mais. Nako, human naman minamahaw. Sus katabang. So instead na mulakaw siya kay ako siyang gingnan nga human na minamahaw, nagpakiluoy siya katabang. So ingon niya, sir, paliti ko serbi kay para ipalit na akong bugas sa akong pamilya. So katabang, sa atong tumunga makatabang tas nung isikataw gibati kong kaluoy. So akong gibuhat, gipalitan ako siya katabang. Pero duha lang may misa kong asawa, mo nang duha lang kamais ang akong gipalit sa iya ha. So naagani akong dala diri sa balay, so na yang mais. So kani mao ni nga mais paborito sa akong asawa. Akong giingnan siya katabang na baliki lang ang bayad. So nisugot siya kay taga Monte Maria lang daw siya diri sa Katalunan Grande. Ingon ako, sige duol ramang ka, baliki ko diri kay unya nang bayad. Pero ang tumong nako katabang nga pabaliko nako siya kay natay sorpresa para sa iya ha. Oo, tagaan nato siya og gamay nga bugas, grocery, tong sabon, tong tinapa, kape ug asukal para madala niya sa iyang pamilya. So katabang, sila yun ang mga testimonya katabang nga tinuod yun na agi mga naglisod sa karong nga panahon kani karon nga pandemya. So katabang, mubalik si kuya taga Monte Maria, makita niyo sa katabang, ayaw mo pagduha-duha palit sa iyang kuan, sa iyang mais. Tungod kinakita nako ang iyang pagkasinsero, pagka maayong provider sa iyang pamilya. So namaligya siya mais para palit niya bugas, para palit niya pagkaon sa iyang pamilya. So sila ang angay natong tabangan. Paliti siya og mais katabang para pud makatabang mo sa iya ha. Gamay lang, 25 lang yung mais pero dako na kayong tabang sa iyang pamilya. So katabang, gipaabot na ako karon si kuya para ihatag nato ang bayad. So at the same time natay sorpresa sa iya ha, nga grocery nga iyang mabitbit sa iyang pamilya. Dito sa sakyanan. Nagpaabot ko ni mo tumiyagi. Ay mo ba? Halita, sakyanan ta. Ano yung bike ni mo? Mga kong sinigol. Oh, okay kayo. Nyata ko sa trabahoan dati. Barangay mo ko dati rabaya kan Joel sa dito. Asa nga barangay? 74. Matina Kusing ba? Pati trabaho ni mo? Barangay staff. Ay, ganang sa mga ukuan. Hawak, nindang po ko kay. Tanong, humanay naman po ang pampod ni Kuanggon, ni Digong. Termino? Ang tono na mo, pogi na po ito si Sara. Duda ni mo si Sara mo puli. Ano na yung anak dito? Surbol kayo na? Surbol na dito. Surbol ng balita. Sara kapunta ka. Iyaw ka po kaya ng anak. So para sa imo, mas gusto ni mo si Sara gyapon Duterte gyapon ta. Kaysa kang uban na pod, malain na pod ang usab na pod ang kamada. Diri na ako hatag si mo diri gamay. Kuha. Salamat agi ko kon. Pila po. Dala man ako si Mugbayis na hilaw. Gani unta may pag nagdala ka. Lunes na lang, lunes ha? po.
kuan ka lang kukuhon ugma. Dala ko nimo. Palitan ka paliti nagapong. Itong dili sa lunga, ayo sa lungaga kay Ay, wag problema. ako nalilungag. Wala na magalo 5 minutes yan sa lungag. Ha? 5 minutes. Ilang itong anak nimo? Isa ra kong anak ko. Asawa nimo, asawa ng asawa. Wala lang bulag na mi. Asa man imong anak ni ay? Asa man imong anak? Asa man imong gibilin? Ang anak na ko karon kay nasa Pikas. Sa iyang Sa kuwang mama. sa imong mama, Sa Matina Cruising. Matina Cruising. So ang diskarte nimo karon, panginabuhi, oy laing mo diskarte nimo kanirang kuan, baligya-baligya. Kini hawa makatrabaho to dati. Maisan sa kuan. Asa ka nangumpra? Kuan namong koy madam. Dari na po yung Maria. Madam, Madam Jasmine na pangalan. amo? Madam ako, amo. Amo. Akong kuan bang kuan sa kuan po na. Yung gustuhan, but once na dili mahurot ang mais, net lang po na ko sila. Ibalik lang nimo siya ha. O di mahurot. Udi mahurot Minsan dala mo ko sa makatulong. sila ha. Dia kan nagapuyo, Monte Maria. Ay diri lagi. Nahan, sedul ra kayo ka. Dala kanya, may single. Paabot ko nimo gatong wa ba ni balik na konsensya na noong ni kaon ko sa imong mais. Sige, ay. Ana ako asawa. Konsensya naman noong ko basig dili na siya mabalik. Dili. Si pangalan nimo? Brad Chaparpon. Chiparpon. Chi Chi. Parpon. Oo. Apelyido? Fibra. Fibra. Ang name na ko Abad. Oo. So na ako gamay nga dalit sa imo ha. Okay ra. Talag makatabang-tabang si mo ni. Nag-ingon mo ka nga single dalit. Kuha na, pili isa. Sensen. Oo. Salamat sa mong panalangin sir. Kasi pohon, balon ko. Gani. Basi makadto ka sir. Nga. Nga, saan mo magsakay na, but na. Nalagay baga-baga na sulupin. Na magina ko. Dubliho na lang nato na. Nagkatabang reel. Kabar. Kuan yugo nagahatag kog mga kuan, mga gamayng tabang ba. Kani na lang isa kasi lupin kay murag mas dako-dako ni. Oo. Kani na lang siguro mas dako ni ay nahatag to na ako tong isa. Dubliho na lang nato. Sige naman na dito gibit pabit-bit ni mo sa kuha. Asa? Katong mais. Katong una? Bugas. Gihibit-bit na lang. Kani baga dublihin na lang. Ano? Sulod diri bi. Ay sulod na lang. Oh, isa pa. Mas kusgan pa siguro na. At least na isa ka support. Tanawa daw, okay na ba na? Ah, sukol na na. Isulog na kong manok. Kahit kung manok eh, magluto lagi ako yung luto. Ah, mo din yan hika. So ang bayad na ako, instead na 50, imo na akong 100. At least kung na kay paliton, mo na ipaliton nimo. Ano po siya? Okay. So at least na ako'y na kuhan sa imo na share sa imo nga blessing gikan sa Ginoo. So asa magpasalamat sa Ginoo. Sige. Oh, sige. Oh, yahay. At least na kay mabitbit. Kaya nimo na ibitay sa motor o sa bike? Kaya. Ya, sige. Sige sir. Ay manok na nimo. Palit. Patong ra nimo. Tanawa daw basig okay lang. Nay tinapalain na. Gusto na ko ihatag na si muhang kuan, sa imong anak ba? Ako to imong mama. Oo, pwede natin. I-share na dito. At iyan to dito. Ha? I-share si imong mama. At least makatabang ka. Mama man sa kong kuan sir kay Mama si imong anak. mama sa Babae? Babae ko sa mama magud na ko di namatay na. Wala na. So kato nag-atiman sa bata, naa sa Balay na mo pod na pure na sa balay. pure ni mga balay sa Matina, pero ang nagpuyo dito katong mama. Katong inahan sa bata. Okay, doon ang ipakuan. Inahan alula sa bata. Oh, bas naman mga isaw na po doon ko dito nagpuyo ko. Usa mga sila dito. Ah, sige. Kung dali na ko daw ang bata, kaya naman mga edad o kuan si Dako. Madagko na. Sige. Ayo. Sinapa kay buhaton na. Oh, sir. Sige. Fights. Sige, karga na to na imong kuan. Plaster daw na. Dahil sa pikas sa Mas pabor nimo basig makuan ha. yan. Inay lang. Sukol man una pero ako lang basig. Ay, basig masangit ba siya? Ayaw, una ay isa. Sige daw, pagpantay usa, pag dili gawas usa. Gawas usa imong bike. Habog na akong bawin ko. Gawas. Maglisod ka, dili lang usa gawas. Ito lagi ko.
Bi. Gawasan natin mong bike. Apps. Patunganan lagi na wala mo patunganan. Asa nito mong patunganan? Oh. Bakalan di ba? Ah, mas maayo to. China mong Katong may pang basket na, may pagipalitan nimo diri oh. Atong nagbasket. Pero testing na magbitay, okay na siya ba? Bus. May daw atong testingan. Atong i-sure ball. Kana na lang kay mas medyo sulit man diri. Kaya na. Salig lang. Salig nga kaya. Kaya. Nahinay lang ka. Nya. Katabang, kung gusto pod nimo nga makaapil ka sa atong rapol nga isa kasakong bugas kada 15 o 30 sa bulan, simple lang kayo ang angay nimong buhaton. Una, i-like nimo ang ato ang page, ang Surigao nun ko. Ang ikaduha, i-share nimo ang atong mga videos para pod makatabang ta sa uban. Ang ikatulo, mag-comment ka sa atong mga videos para mapansin ka sa Katabang Real Team. Katabang, kung ikaw ang maswerteng mo daog sa atong isa kasako nga bugas, i-message ti ka para pangayoon ako sa imo ang imong contact number o address para i-deliver nako sa imo mismong balay ang imong isa kasako nga bugas. Katabang, daghan kayong salamat sa imuhang suporta. Hantod sa sunod nato nga mga videos, amping kanunay.